Ingna sa imong tupad, gihigugma ka sa Ginoo. Very good. Wow, happy kay sila. Pangutana sa inyong tupad, mutuo ba ka nga gihigugma ka sa Ginoo? Basin maglisod sila mutubag ani nga question, di ba? Sometimes we know in our heart nga gihigugma kita, pero maglisod ka na mutuo jud, no? Sige, what's that? Present. Balik ko sa presentation. Ani siya? Present. Okay. Sorry guys, what's a gamay na technical nga ani? Okay. Hapit na ready si Father. Gihigugma gyapon si Father pero usahay dili siya talented sa mga tech. Ani, wow, look at that. Are you excited para sa Recollection? Excited mo? Very good. Ako sad excited kaayo jud, no? Kinsay ang naadari nga nag-follow nako sa social media, isa kamot. Hog gamay ra kaayo. Pag-follow sa nako sa social media, be. Oh, ikaw ma'am, very good. Grabe ngisi si ma'am. Ako na rin. Very good. No? If ever this is the first time nga makita mo sa akong naong, I will introduce myself a little bit. Okay da? Para kabalo mo kinsa man di ay ko. Nga naman ako diri. So, ako di ay si Father Sam. Nagpuyo ko sa Cebu City. Sa Cebu City, sa syudad. Sa may Pasil nga area. Say, Pasil. Pasil. Hinay kaayo, uy. Say, Pasil. Pasil. Woo! Very good. Okay. Kinsay kahibaw asa man ang Pasil. Have you been to Pasil? Kinsay nakaato sa Pasil? Sa Pasil nga area. Okay. Gamay ra pod. Oh my gosh. Mag-ila-ila jud sa ta. Sige, sa may Pasil nga area, naasad San Nicolas. Oh, kabalo mo asang San Nicolas? Very good. Daghan. Yes, nandiyan sila. Very good. So that's where I live. Ang among mission house sa among community na sa San Nicolas. Kanya akong trabaho isip batanon nga pari kay mag-work ko with ang mga batanon. No, so I work with youth. Mao na akong murag speciality sa mga youth. So, pero happy sad ko nga ganing youthful pod kaayo. Kamo, youthful. Murag tanan ang mga tao diri mga batanon, no? Kay bisan diri batanon sa sa naong batanon sa kasing-kasing, di ba? Yes. Murag di mo mutuo na, oy, nga batanon gihapon. Kay we are all children of God. Mutuo mo ana. Ingna si mong tupad, child of God gyud ka. We are all children of God. Diba? Okay. So guys, we already sang our opening song. So kining recollection is, like I said, a time for us to remember nga unsay pinaka-importante sa atong ministry, no? Isip mga katekista, isip mga ginikanan, isip kanang ako pari, isip mga madre, no? Unsay pinaka-importante. And this is actually mauna ang tuyo sa Kwaresma. Say, Kwaresma. Kwaresma. Oh, very good. Kasabot yun na sila. Kwaresma! Kabalo mo unsay tuyo sa Kwaresma? I just said it. Ang tuyo sa Kwaresma, unsa man, it's a time to prepare ourselves to receive God's amazing grace. Mao na ang song nga atong gikanta ganiha, no? Amazing grace. Oh, si Father mo, kabalo mo kanta. It's a time of preparation to receive God's grace in a special way. Nya naasad gisuwat sa Ceremonial of Bishops nga mao ani, the annual observance of Lent is the special season
for the ascent to the holy mountain of Easter. So kung nagdisod mo magsabot, ang Kwaresma, ang tuyo sa Kwaresma, para kanatong tanan, is muandam kita sa pagsaudog sa pagkabanhaw. Can you say pagkabanhaw? Very good. Malingaw ako ninyo eh. No, it's a time to prepare for Easter. Okay? Because Easter, ang Pasko sa pagkabanhaw, mauna ang pinaka-importante nga celebration sulod sa tuig. No? Kabalo mo ana, oy, mga katekista man mo, kabalo jud sa Father, mga kabalo jud mi ana Father, oy. It's so that ang atong pagsaudlog sa Pasko sa pagkabanhaw nindot is very good. No, na nindot. Sometimes we think nga ang Kwaresma is more for kanang paniwang gamay. Kay mag-fasting ko no. No. Basta nakadungog mo ani, at least sa akong family nakainom-nom ko nga. So gikan ko sa USA, kanya akong family kay siyam kabuok mi nga anak, daghan ko gigsuon. Okay? Nya akong mama, I love my mama so much. Nya for many years nag-overweight siya. Okay, many years kay kikapoy siya siyang mga anak, sige atiman siyang mga anak. And so every Lenten season, she would always say, kani nga Kwaresma, maniwang ko. Maniwang jud ko. Maniwang. Kay fasting ko no. Kinsay gusto diri maniwang gamay? Wala de. Okay. Okay na. That's okay. I don't judge you. So, Lent, dili siya only for katapitang mga efforts na mo. Mga efforts, mga buhaton na mo. It's first of all to receive. Can you say receive? Receive. It's to receive God's grace. Para mo dapat kita sa grasya sa Ginoo. That's the most important in Lent. And so to start our time together, actually, kabalo ko nga, ang mga katekista, ganahan sad mo magtabi-tabi. Ganahan mo magtabi-tabi? Yeah, very good. No? So, I would like to give you 3 minutes, okay, 2 minutos, and you will pick one person sa basin inyong tupad, okay? You pick one person, and I want you to share sa mag-istorya mo. No? It's okay, bisan na diri sa simbahan, pwede mag-istorya, kay mag-recollection kita. Mag-istorya sa mo og 3 minutes and asking the person next to you ang imong kuyog sa kaninga exercise, kumusta imong Kwaresma hangtod karon? No? Unsay mga nindot nga nahitabo, unsay mga lisod kaayo nga nahitabo, naka-fasting ba mo? Naka-simba ba mo? Naka-mission ba mo? Ana ba? Okay? So, I will give you 3 minutes. Mag-istorya sa mo sa inyong tupad. Kumusta imong Kwaresma? Ready, set, go.
1 more minute. 1 more minute. Sige, padayon. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. All of you say amen. Amen. Say Kwaresma. Very good. Pakpakan na to ang let's give us round of applause to everyone. Woo, very good. Okay na mo sa katong exercise. I think, kabala mo, it's very important nga, para nako, ha? Basta mag-recollection kita, or mag-retreat, or something like that, that we see that actually, we can learn so much from our brothers and sisters, diba? So much. Na unsay ilahang go through, ang unsay ilahang go through karon. Ana, no? It's very interesting. For me, wala ko'y kanang kuyog sa sa kaning question. Pero I'm sure nga, nindot kaayo ang inyong sharing kaniha. Nindot, no? You learn from each other. Basin, some of you were thinking, naglisod ko karong Kwaresma nga mag-pray. Maglisod jud kay lisod mangita og time. Anya basin, you learn nga, katong imong igsuon man sad, katong imong tupad, naglisod sad siya. Okay na di ay. Kitang duha, naglisod. Okay na. Let's keep going, no? It's very nice to be encouraged by our brothers and sisters, no? So, wala ko kabaw, unsay inyong gi-share sa inyong mga grupo, kay confidential man na siya. Okay. But I wonder if naay mga tao nga nag-share nga nag-struggle sila sa kining Kwaresma isalikway sa ilang sala. Basin, hindi ko kabaw. At least ako, nakabantay ko every Lenten season nga, huy, lisod usahay mag-isalikway sa sala. No? Lisod man, God? Lisod. In other words, our Lenten season is a time also, basta mo dawat kita sa gugma sa Ginoo, makabantay siguro mo nga naay mga babag. Diba? Naajod. We say, maayaw ang Ginoo, maayaw siya. Dapat sayon ra kaayo mo dawat siyang gugma. Pero usahay, lisod kaayo, diba? Lisod? Lisod yun. Nga naman. Ang pinakadako nga babag sa pagdawat sa kinabuhin dayon gikan sa Ginoo kabalo kita is ang sala. Ang atong sala is babag. Can you say sala? Ganahan mo sa sala? Dili, a very good trick question man na. So actually guys, Lenten season is a time also nga, of course, mo dapat kita sa gugma sa Ginoo, mo andam kita sa Pasko sa pagkabanhaw, but in order to do that, naasad ang importante kay nga buhaton is isalikway nato ang atong sala. No? Para murag, of course, limpyo, but dili lang limpyo, para happy kita, malibayon kita. I'll give you an example. Basta mumata mo sa buntag, sayo kaayo mata sa buntag. Nya kapoy kayog naon ba? Kapoy gyud. Dili happy.
Ang dating sa inyong naong kay dili happy ko wala ko kangapi, oy, kapoy kayo. No? Basta yung anak, o giduka. Anya, let's imagine nga inyong anak or inyong silingan mo abot sa inyong balay. And they say, huy, nakoy may maldita. Nagpasar ko sa akong exam. Or anak, nakoy nindot nga sakyanan. Unsay naasan yung now? Mau ba? Okay, sige. Murag dili happy, no? Para mo dawat kita sa maayong balita sa atong Ginoo, sa kinabuhin dayon, sa iyang gugma, kinahanglan nga kita man sad, happy, ready. Diba? Ang sala sa atong kinabuhi, murag makapaduka sa atong kalag. No? And that's what we will talk about today. Unsaon man di ay isalikway sa sala. Have you ever asked that question? Unsaon man di ay? Naka-experience ba mo sa inyong life nga na ay usa ka sala nga lisod kaayo jud pag sa likway? Kinsa ang nadiri na kasuway sa katong experience isa kamot nga lisod kaayo is likway sa sala? Nga lisod ba? Wala gyud. Ako ra usa. Oh my gosh. Hoy, mawaw ko. Yeah, let's think about it. Just think, in your life right now, basin, sige, I'll give a couple examples. Basin, maglisod mo nga dili mo judge sa ubang tao. Or basin, maglisod mo sa kay sigig marites. Oh my gosh. Father, ayaw, Father, ayaw. Or basin maglisod mo kay sigig yaw. Sigig complain. Or basin maglisod mo kay what's man? I don't know. Mga sala ba? And then murag sigig balik-balik ana. After pila ka times nga nangumpisal ko. Nagsimba ko. Nakalawat ko. Nya, oh my goodness. Ang sala na gihapon sa ako Nakasaway mo, ana? Raise your hand if you tried this before. Kung nakasaway, daghan, di ay. Very good, no? It's true. No? Sin, ang sala, lisod kaayo isalikway. Labi na sa mga sala nga we are so used to it, di ba? Nga murag cycle nato. No? Bisan ang mga uwaw kaayo nga sala. No? They sige balik-balik ana. And the question nga today is, basta ingon ana ang atong experience sa sala. Sige, example. Let's take an example nga dili tinuod sa akong kinabuhi. Sige, si Father Sam, nagsigig marites si Father Sam. Nagsigig marites good siya all the time. Ug mansad, marites gihapon si Father Sam. Unsaw man na? No? And next week na pud, marites gihapon si Father Sam. Unsaw man na? No? Sige, balik-balik. The question is, unsaon man di ay si Father Sam magsaligway sa katong sala? If ever, sige ra siya try. If ever ako, sige ra kong try. O sige, ugma, dili jud ko magmarites. Anya, unsay mahitabo? Ugma, marites gihapon. Unsa man? Diba? Maybe you're saying, murag ako man na, murag ako jud na, Father. No? And that's okay. We all are sinners. Makasasala kitang tanan, di ba? Kinsay makasasala dire? Isa kamot. It's true. Very good. Kitang tanan makasasala, magigsuon. Because we are not the Virgin Mary, di ba? We are not perfect. Dili jud kita perfect. And God knows that. Ang Ginoo kabalo siya. No? Dili siya mohuwat nga perfect kita para mohatag sa iyang gugma.
No? Of course. Of course, dili siya perfect. Kinsa ang naadri nga naay mga anak? Isa kamot. O daghan-daghan jud. Very good. Oh, ano nga ako gusto wa ko'y anak? Trick question muna para sa pari. Oy, wa ko'y anak ka muna. No? Sa inyong mga anak, imperfect ba sila? Imperfect. Kanang dili sila perfect, no? Magsayop sila. Magsayop yun. Sahay. Dako ang sayop. No? Anya, how many times nga we tell them nga ayaw sa pagbuhana, ayaw sa pagbuhana. Nga, balik jud na. Balik jud na, no? But my question is, do you still love them? Yes. Yes. God is the same. Ang atong Ginoo, kita, sigig-sigig sala, balik jud na. And even if naay sala sa atong kinabuhi, we are still loved by God. Amen? We are loved by God. And He knows nga dili kita perfect. But He also wants us, because kabalo siya nga ang sala makapawala sa kalipay, gusto siya nga isalikway nato ang atong sala. But the question is, how? Okay? To do that today, we will look at a scripture passage. Ang naa sa Biblia. Okay? Ang kaning nga passage nga naa sa Biblia kay John, the Gospel of John. Okay? Mga katekista, baya mo, you should know nga, pila ka ebanghelyo na sa Biblia. Upat. Dili 16? Upat yun. Very good, no? Ang nga, si John ang upat. Sa Gospel ni John, naiusa ka story nga, which ang kaning nga story, mga igsuon, is only found in John's Gospel. Wala siya sa Matthew, wala siya sa Mark, wala siya sa Luke. It's only in John's Gospel. And it's the story of a woman, na ay babae. Okay? Ang kaning nga babae, it's the story of the woman at the well. Okay? Is there anyone here na ay bay mga tao diri nga nakabasa sa kining story sa Gospel of John? Na? Nakahinumdum mo ba mo? Murag wala. Sige, mag-story time sa ta? Okay ra? Ganun mo mga stories? Sige, very good. Si Father, I will take my Bible. Para basahon nato ang pulong sa Ginoo. Naagyo diri ay. Nakalimot si Father siyang Biblia. So guys, what we're going to do, ang buhaton nato karon is mobasa kita sa gikan sa Gospel of John, okay? Kaning nga story about this woman at the well. And after ani, we will look at unsay ang naa sa story nga magtudlo kanato unsaon pagsalikway sa sala. Okay? Because of course, ang pulong sa Ginoo powerful kaayo, gamhanan kaayo, di ba? Ang atong faith, na adri, atong pagtuo is built on this word of God. And so, if there's anything nga nasa word of God about unsaon pagsalikway sa sala, of course, nindot kaayo gyud. No, nindot. So let's read from this passage, John 4. Medyo taas-taas man na siya, no? Okay na ba mo? Tugon gamay? Tugon? Okay ra? Pag sure. Are you ready for story time? Oh, kakute mo ng mga bata ba nga? Sige mag-story time sa ta. Okay, sige guys. So, kanina siya nga story is from the Gospel of St. John. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria.
nga ginanag sidecar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. At tuwa dito ang atabay ni Jacob. So na siya sa atabay. Unsay pronunciation nato? Atabay? Sakto? Sige. Well, no? In English. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Si Jesus gikapoy. Interesting, no? Mga alas 12 na kadto sa udto. So murag same time as now. Init kaayo, giduka kaayo, di ba? Giduka man mo. Klaro kaayo sa now is yes. Ako sad giduka kamay. Okay, let's continue. Niining tungura ang mga tinunan ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samarianhon. So kaning babae. Aron pagkados og tubig. Miingon si Jesus kaniya, paim na ra ako. Paim na ra ako. So gikapoy ang babae. Unya, Jesus says, give me a drink. After naglagot ang babae, ang babae may tubag. Hudiyo ka, ug ako Samarianhon. Unya, nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom. Ngano man? Kay ang mga Hudiyo, good, ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. No, dili sila magkasinabot. Dili gyud. So, siya, ang babae, ug si Jesus, dili jud friends. Dili sila mga besties. Dili jud. Si Jesus mitubag. Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios, ug kung kinsa kining nangayo kanimo tubig, mangayo ka gayud unta kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Interesting. So si Jesus nagingon, it's very interesting nga bisan si Jesus wala siya tubig. Sa picture, tanaw sa picture, si Jesus wala siya tubig. Ang babae na ay tubig. Si Jesus wala. Pero ang gisulti ni Jesus kay naa siya tubig na makahatag og kinabuhing dayon. Nga man, paglibog ang babae gyud. Ang babae miingon, Sir, wala kay timba ug laom ang tabay. Laom kayo. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Asa imong tubig? Wala siya tubig. Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak. Ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka pa ba, di ay kang Jacob? So, dili siya happy good. Dili siya kasabot unsay gisulti ni Jesus. Wa good. Unsa man na? You say you have water. Na di kay tubig. Wala kay, kuan? Kabo. Wala kay kuha tubig ba? Naglibog good. Si Jesus mitubag. Ang muinom ni ining tubiga, uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayod uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan, nga mohatag og buhing tubig, og kinabuhing walay katapusan. Wow. Grabe ang isulti ni Jesus. Unya, finally, unsay gisulti sa babae? Ang babae miingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga, aron dili na ako uhawon, ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. After sa iyang pag-istorya ni Jesus, she recognizes nga, uhawon diya siya. Uhaw kaayo ba?
And yet finally, she asks Jesus, hatagi ko, sir. Kay murag nindot kaayo na nga tubig. And yet, this is very interesting. Unsay sunod. So, ang babae, nangayo sa tubig ni Jesus. Nindot, no? She's asking for water. Ang kinabuhin dayon. Pero unsay kitubag ni Jesus. Ug giingnan siya ni Jesus. Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Kanya ang babay kasi ngatok patay. Patay. Kay unsay gitubag sa babay? Wala ako'y bana. Miingon ang babay. Si Jesus may tubag. It's getting sensitive. Si Jesus may tubag. Husto ang giingon mo na wala kay bana. Diha kay 5 ka bana. Ug ang lalaki nga imong kaipon karon dili tinuod mong bana. Patay ang babae. Imagine na kung kamo ang kaning babae. Hoy! What's somebody? How does he know this? No? Hatlog kayo ba? Kung ako ang babae, dagan jud ko. No, thank you. Ayaw sa tubig, ha? Bye-bye. Ang babae, mag-ingon, bye-bye, bye-bye. So, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Hoy. Unya, ang babae, miingon, nag-change og subject. Kay, mauni iyang strategy para dili padayon sa katong sensitive nga topic. No? Ang babae, miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Trying to do another topic. No? Ayaw sa pag-istorya sa katong bana. Ay, propeta di ay ka, sir. Ano? Propeta. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Diyos dinhi ni ining bukira. Apan kamo mga Hudiyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gyud simbahon ang Diyos. So she starts to talk about prayer. Nag-change og subject. Hoy, ang babae mahadlok siyang sala, no? Mahadlok yun. Hapit na humahuman, ha? Si Jesus miingon kaniya, babae, tuuhi ako nga buabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbahan ang amahan dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Okay? So, mauna ang atong story karong adlaw. Nindot siya nga story. No, nindot. But we could ask ourselves, unsay ang naa sa kani nga story nga unsaon man pagsalikway sa sala? Unsay naa? Si Jesus, wala siya ni hatag og steps. Example, first step. Oh, you do this. Second step. Ani? Third step. Kanya, ang basta fourth step, okay ra gyud tanan. Wala. But brothers and sisters, kani nga story, it tells us unsaon man pagsalikway sa sala. And we are going to learn from this story today. Okay? Because kinsa man kaha kining babay. If we read this story ourselves, kung basahon nato ang kining story gikan sa pulong sa Ginoo, and we try to read it in a prayerful way, no nga unsay naa sa kining story para kanako. Actually, what we see is kining nga babae
Ang giingon ni Saint Augustine, ingon siya nga, in that woman then, let us hear ourselves, and in her acknowledge ourselves, and in her give thanks to God for ourselves. No? So if musubay kita sa giingnon sa gisulti ni San Augustine, ang kining babae kita good. Okay? Because like we just talked about, kitang tanan makasasala. Basin dili ka ang pareha sa story o sa sala sa babae. Kay ang sala sa babae, kay unsa man daghan-daghan kay siya bana. Pero basin kita lahi og story. Lahi. No? Maybe we have gone through different difficulties. But basta kitang tanan makasasala. So if we read the story, we can see giunsa man di ay kaning babae nagsalikway siyang sala. How did she do that? Just one example. Imagine kung ang babae nga naa sa story si ma'am, ang babae nga nasa story, okay? Si ma'am ni ari sa atabay, udto na kaayo, gikapoy si ma'am, tanan. Unya, si Jesus, the first thing he does, ang first nga gisulti kaniya is, huy, ikaw, makasasala! Unsa man ka ang reaction sa babae? Idagan yun! Kung mao na ang first nga gisulti ni Jesus, huy, ikaw, di makabuog ba na? Makasasala, good ka. Hadlok kayo. But that is, dili man na ang first nga gisulti ni Jesus. Dili na. It's interesting, no? Interesting. Ngano man? Why? Why did not Jesus say right away, makasasala ka? Pag-usabi mong kinabuhi, kay sakit man yun mong kasing-kasing. Uy, sakita? No? Sakit. Giunsa man si Jesus. Giunsa man niya. So we will try to look at 3 things if we have time. Okay, nagdugay-dugay siguro. We will first see sa kaninga story unsay epekto sa sala sa atong kinabuhi. Okay? Unsay nahitabo sa tao basta musala siya. No? Ang kaning babae sa story, unsay nahitabo sa iyang kinabuhi tungod sa iyang sala. No? We'll see that first. Mao na ang una. Ang ikaduha, unsay pagtanaw ni Jesus sa akong sala. Okay? So basta makasasala ko, makasasala ang babae. Sa story, makasasala ka mong tanan. Unsa man kaha ang pagtanaw ni Jesus sa inyong sala? Pasin, lahi kaysa inyong pagtanaw sa imong sala. Pasin. Unya, after, unsa man gyud pagsalikway sa sala? How do we actually stop? Okay mo? Mag-follow mo? Okay ra? Giduka gamay? Giduka? Oh, giduka man god. We will soon have an Energizer. Okay? Puhon-puhon. Mag-Energizer ta. Oh, excited si Ma'am Diha. Excited yun. Sa Energizer. Kay disod-disod. Dugay, no? But first, okay, let's finish this. So, what is sin? Unsa ang sala? Unsay epekto sa sala? What does it do to us? Kasabot ra mo? Okay ra? Kasabot? Okay. Let's look at this story again. So, sa atong gibasa, ganiha, sa story sa babay, ang first, murag, gi-recognize nato sa babay, is, do you remember katong first nga gisulti niya ni Jesus nga dili jud sila friends.
No, ang babay ug si Jesus dili magkasinabot because siya Samaritanhon. Si Jesus Hudiyo. No? If ako Amerikano, ya kamo mga Pinoy, kasinabot ra? Oh, very good. Oy, thank you. Oy, salamat. Kay mga buutan ba mo? Very good. So, ang first epekto sa sala is kaning first, dili siya gusto mag-istorya ni Jesus. In other words, feeling layo ni God. I cannot tell you pila ka times sa akong ministry as youth minister. Ya basin kamusad isip mga catechists no sa atong mga batanon. How many times we've heard nga ang kining batanon nakasuway og sala. Basin sala nga uwaw kaayo. After anang nga sala, ang batanon dili siya gusto mo simba because mauwaw. Di ba? It's the same with this woman. Feeling layo ni God. That's mauna ang epekto sa sala. Nya basin kamo sad. Basin kamo nakasuway og sala nga medyo uwaw, medyo bugat. Unya basin happy inyong day, okay ra kayo tanan. Oh, mangumpra ko ato sa eskwelahan, magtrabaho. Unya inigsulod sa simbahan. Murang na ay something ba nga bugat. Ay! Nakasala di ko. Ay! Di lang sa kumusod sa simbahan. No? Nakasuway ba mo, anak? Ako nakasuway. Nakasuway. Sin distances us from God. So, in the case of ang kaning babay, we can say nga, tungod sa iyang sala, yes, kanang daghan-daghan siya bana, also feeling layo na. Ang babay, we already noticed nga, giuhaw sad siya. No? Giuhaw. Ang babay. Sige siya balik-balik sa atabay. No? Kana sad, epekto sa sala. I'll give you another example sa mga sala. Ang mga tao nga naay addiction sa usa ka sala, naka-experience mo sa inyong trabaho, isip mga catechists, mga addiction sa mga youth or sa basin dili youth. Addiction ka ng sex addiction. Addiction nga gambling addiction. Daghan kayo. It's interesting, ang mga addiction is murag giuhaw jud ang kalag. It's just like this woman nga sige balik-balik sa atabay kay murag na ay something sa iyaha nga dili feeling okay. Anya, we think ang tao nga naay addiction is mostly because they think nga ang ilang addiction mao na ang makatagbaw sa ilang kasing-kasing. And so, of course, it's normal. It's normal. Nga sige, balik-balik. Kanya, if ever mo balik sila, giuhaw man sad, mo balik yun. Giuhaw man sad, mo balik yun. Ang giuhaw sa kalag, epekto sa sala. No? And then, another one. This is very interesting. Ang last nga itong gi-notice sa kining babay is actually, mahadlok siya sa pag-judge sa ubang tao. No? Because, nga naman, we read in the story nga, ang babae, niadto siya sa atabay, and it was, unsa man, udto. Init kayo. Init yun. Oh, unya, nga naman niadto siya, udto. Walay traffic. Basta basta magpuyo mo sa syudad, basin inyong mga errands, mabuhat, udto na, kay walay traffic pa, paspas ra kaayo. It's the same, actually, kaning babay,
Tungod siyang sala, kabalo siya, nga kung muadto siya sa hapon, nga daghan kay tao sa atabay, chismis na yun. Imagine, mga marites ka na sa atabay. Imagine, mga storya-storya na sa atabay. Kumusta imong day? Okay, rekta na siya. Huy! Nibalik siya. Katugyod nga kuan, daghan kay bana. Bitaw! Asa man siya karon? Huy! Niyari siya. Ayaw sa pagtanaw niya kay kuan gyud. Huy! No? Of course, mahadlok siya na. Dili siya ganahan. Dili siya gusto magkita sa ubang tao. Because of her situation. Because of her sin. So, actually, mahadlok siya sa ubang tao. Mahadlok siya sa ubang tao. Ang atong sala also distances us from people. I'll take an example. Ang mga family problems. No? Kasi naiusa ka membro sa pamilya nga nakasayop og dako. Sala or sayop. Of course, ang kaning iyang gibuhat, it does not, dili siya motabang sa panaghiusa sa pamilya, di ba? Basta ni usa nga dako og sala, ang feeling sa pamilya kay saman kanang awkward kayo ba? Dili gusto mag-istorya, dili kayo happy because naay bugat sa pamilya. No? In other words, brothers and sisters, ang sala separates and isolates from God and from others. Okay? So ang sala, mura siya mubuag sa atong gugma, sa atong relationship sa Ginoo ug sa ubang tao. Diba? Naka-experience mo, ana? Naka-experience mo siguro, no? Ako na-experience. Yes. And I'll just say one thing, no? It's interesting sa kaning isolation sa babae. Sa iyang kauwaw. Sa iyang kauhaw. Kinsa ang naa sa atabay? Si Jesus. Si Jesus. Wow. Imagine sa kabuug at sa sala. Sometimes we think, si Jesus, dili siya ganahan sa akong sala. Dili lang sa ako musimba. No? Kay uwaw. Si Jesus, ganahan kaayo siya sa mga makasasala. Ganahan kaayo siya. Mutuo mo, ana? Can you say, makasasala? Yes, Jesus loves the sinner in us. Sin also blinds us from beauty. Wala siya ka-recognize nga si Jesus di ay naa sa iyang atubangan. Wala siya ka-recognize tungod sa iyang kauwaw. Isa pa. Yes, sin blinds us from seeing the goodness of other people. Isa pa. Sin leaves us tired and thirsty. Uhaw ug gikapoy. Mao na akong gisulti kaniha. So guys, kani siya, for me it's very interesting, no? Ang gi-learn nato sa John chapter 4. Because kasagaran, and it's true, we say nga ang sala is dili matuman sa balaod sa Ginoo. Di ba? And that's true. That's true. Ang sala kay ang Ginoo, ang iyang gusto para sa atong kinabuhi malipayon. No? Anya basta magsala kita, murag dili matuman. But sometimes we forget nga
ang real, ang tinuod nga epekto sa sala sa atong kinabuhi is makapawala sa atong kalipay nga tinuod. No? Nga tinuod. You know, there was one time nga, I'll tell you a story before our Energizer. Ang nagtrabaho ko for 2 weeks sa usa ka farm in Alegria sa South. Inya, nagtrabaho ko diha niya. Nakoy friends nga batanon sad niya. Nanguntana siya nako, brother kay seminarian pa ko ato. Siya, brother, ang mga temptations ba, ang sala, uy, lami nindot, lami. It's like, say akong tubag ani. Sa akong tubag. And I said, okay, yeah, maybe it's true. Oo nga, murag basta magsala kita, it's because na ay something nga murag nindot. Murag nindot. But in the end, when we do it, it's man, wow. It's man, bugat. Makapawala sa kalipay. Jesus knows unsay makapalipay sa atoa, no? Jesus knows our hearts. And that's why dili siya gusto nga magsala kita. It's not just because murag na siya balaod, na siya law, na siya something, sige Jesus, gisugo ko, ano ba? No, it's because He wants us to be happy, no? So in order for us to be happy, manindog kitang tanan. Check. Okay, good. Sige. So let's do it. Sige, okay. Okay, so now that we're standing up, so we will go to the next part, no, sa recollection. But before that, it's good nga we move around kay kiduka, sakit ang likod, sakit, ano. Okay. Let's give a silent round of applause to Sister nga nagkuan manage sa tech. Thank you, Sister, so much. Ug sa tanan mga madre nga buutan kayo mga madre, di ba? Buutan kayo sila. Yes, mga buutan. Thank you, sisters. We love you, sisters. Yay! Okay. So, let's put our right hands in the air. Okay? Right hand. As high as you can. Sige, mas taas. Taas kayo ba? Taas. Taas. Good. Touch the sky. Okay. Yeah, slowly. Balik. Slowly. Slowly. Balik. Okay. Tagan kayo. Ang left hand. Up to the sky. Up to the sky. Touch the sky. Very high. Stretch ba? Stretch. Anya, balik. Slowly. Okay. Okay, yun sa pa. Let's look up. All the way up. Like that. Okay, then we will do a circle with our head. Go to the left. Circle. Okay, very good. All the way around. Very good. Balik diri. The other way. So sa right side na. Circle.
Okay, very good. And now we will take a deep breath. Ready? Breathe in. Breathe out. One more time. Breathe in. Breathe out. Wow. Ka-bright man mo. Okay, we're gonna take another deep breath. So deep breath man siya. And yeah, when we breathe out, we will breathe out with an S. So like this nga. Ana siya, okay? So let's breathe in. Breathe in. Breathe out with an S. Nahurot na inyong hangin sa sulot. Very good. Let's do that again. Baligsa. Breathe in. Breathe out. S. Okay. Last one. We will do one more. And kini siya nga breathe out will be with a T. Like this. T, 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 t. Okay? So breathe in. Breathe out with a T. Okay, very good. Pwede maglingkod. Pwede maglingkod. Let's give ourselves a round of applause for our exercise, Energizer. Are you feeling energized? Okay pa? Nakatabang ang Energizer? Very good. Ka-cute kaayo mga katekista diri ay murag mga bata gyud nga. Yes, father, ganahan mo mga ko. Mga sisters sad ni happy sila. Okay. So, for the next part of our Energizer, napay song. We will listen to a song. Okay ra? Because si Father magpahuway sa siyang tingog. Okay, so we will listen to a song. And yeah, so sa kining song, mag-reflect kita. So magpalamdong nga kanang magpamalandong kita sa unsay atong gi-learn, no, hangtod karon. Nga ang sala, unsa man, ang epekto sa sala kay bugat. Wow. Uhaw. No? Ang sala, it makes us, nakapalayo kita sa atong Ginoo ug sa atong isikataw. Okay? And yeah, in this next part, ang atong tan-awon kay unsay pagtanaw ni Jesus sa atong sala. But before we do that, it's important nga isip makasasala kitang tanan nga we recognize nga unsay kabugat, unsay kauwaw, unsay kauhaw sa sulod sa ato that we say, Jesus, kinahanglan jud ko nimo. No? Ang kaning kabugat, ang kaning kauwaw, dili nindot, dili ko ganahan. Anya, si Jesus good ang makatabang kanato. Amen? Si Jesus good. So with this song, we will say, and we will listen, because the song says, Lord, I need you. No? Ginoo, kinahanglan ako nimo. I need you. Okay? So we'll just listen very simply to this song. What's that, Kajot? No, silence. No? So, pari man ko, no? I'm a priest and daghan-daghan ko mga pagkumbisal. Of course, mao na part sa akong ministry, isip mga pari.
Honestly, ako, na-touch kayo ko nga kasagaran ang akong murag gihatag og advice, no? Sulod sa pagkumpisal is very simple. It's just, ang Ginoo mo, salig siya nimo. Magpasaylo siya nimo, magsalig siya nimo. Padayon. No? Sometimes we forget that. Nga because of our sin, yes, nagsayop kita, but Jesus believes in us. Of course, sige tag-ingon, Jesus, mo salig ko nimo. Let's say that all together. Jesus, mo salig ko nimo. Ready? Jesus, mo salig ko nimo. Again, Jesus, mo salig ko nimo. That's very good. But are we ready to hear Jesus himself say nga siya magsulti kaninong tanan karon, ako sad mo salig ko ninyo. Huh? He believes in you. Ang iyang pagtanaw sa inyo ha, dili lang inyong sala. Ang iyang makita sa inyo ha, kay unsay maayo sa inyo ha. Kay anak bayata sa Ginoo. And of course, just like kita, basta na'y anak na nagsayop, we still love them. And we say, I know nga, ikaw, capable man ka. Mahimong maayong tao. No? Jesus is the same. He's like a coach. No, telling you, sige, padayon. Try again. Balig. Encouraging us. And to understand this, I would like to talk about something we see in the Old Testament. So, kabala mo unsay duha ka big parts sa Biblia? Mga duha ka sections sa Biblia, no? Ang una kay Old Testament. Can you say Old Testament? Old Testament. Very good. Katong nga part sa Bible is before si Jesus nagkatao, no? Ang second part sa Bible is New Testament. Can you say New Testament? Testament. New Testament. Very good. And New Testament is about unsay kinabuhi ni Jesus, unsay mga gisuwat sa iyang mga tinunan, ano ba? Sa Old Testament, before Jesus was born, okay? Naay kanang ang mga Israelita, ang mga tao, ang katawhan sa Ginoo, nakasala sila og kanang dako kaayo gyud. Super dako nga sala. Okay? Because gibuhat nila ang golden calf. Has someone read this story before? Kinsa nakainom sa story sa golden calf in the Old Testament? Gamay. So ang golden calf it goes like this, kaning nga story. Basically, si God nagsulti sa iyang katawhan, I want to love you. No? Kamo, akong katawhan. No? Na ay pagsabot bitaw, covenant. Nga, powerful kaayo. Mura siya kasal. No? Ang Ginoo nagkasal sa katawhan sa Israel. Very intimate bond. Nya after ana, ang Israel, ang katawhan sa Israel, kuyog sila ni Moises, nag-ingon sila, oo, gusto mi Ginoo, okay kayo. No? Okay kayo. O yun, okay kayo Ginoo, okay kayo. No, lami kayo. They said, yes, we want to be your people. Okay. After that, imagine, kanais man no? Kanindot. Murag kasal, ang Ginoo ug Israel. Kanindot. Unsay nahitabo after one day lang? After si Moises ni adto sa bukid, nagastorya sila ni God. Ang katawhan sa Israel, they said, katong Ginoo, kadugay man na siya sa bukid. Ay, kapuya. Pagbuhat lang sa taog laing Diyos, hoy, sama na. Mga na ilang gibuhat. They said, kadugay ang Ginoo. So, let's just make another one.
and say, sige, kani nga, among gibuhat ang golden calf. Sige, simbaho na to. Ginoong yun. Oh my gosh! Dako nga sala. Diba? Dako kayo nga sala. And that's why we say, by the way, kay kabalo ko nga na ay mga, of course, it's true nga, we should not make, ay naay gisuwat sa Biblia, nga dili kita dapat magbuhat og imahe sa mga Diyos-Diyos. No? But if we make a Diyos-Diyos nga pareha sa katong golden calf, mao na ang pagsabot sa gisuwat sa Biblia. Of course, if mobuhat kita og imahe og idol nga dili Ginoo, nga dili siya mo represent sa Ginoo, example, baka, no? Golden calf, baka man na. And then atong simbahon, of course, dili maayo. But it's okay na mabuhat kita og imahe sama nga na. Ang krus, si Jesus man na. Si Jesus. Nag-represent ang image ni Jesus nga atong simbahon. Lahi kayo. Lahi good. No? Anyway, ang katawhan sa Israel, nahimo sila og image, ilang simbahon, nakasala og dako kayo. Murag, a day after ang kasal, nagbuwag. Hoy, sakita good. Imagine kung yun na, ang babae o lalaki, ka-cute, nagkanang kasal, party dayon, tanan, ka-cute. Yeah. Imagine if the day after their kasal, ang babae or ang laki, nibiya, sakita. Huh? Mauna ang nahitabo sa sala sa katauhan sa Israel. Right after the wedding, they decided nga di ay sila ganahan magkasal sa Ginoo. Nagbalibad. Unya. So nakasala sila dako. Unsay tubag sa Ginoo sa ilang sala. Unsa man kaha. What would you think? Basin, masuko ang Ginoo, masuko kayo siya, kay dako ang sala. Unsay gisulti sa Ginoo? Ingon siya, ngadto kang Moises, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger and abounding in love and faithfulness. Wow. Grabe, ana. Ang Ginoo nagpasaylo. Ang Ginoo compassionate, maluluyon. Ang Ginoo gracious, slow to anger. Dili di ay siya masuko. Abounding in love. Grabe iyang gugma. And faithfulness. No, pagka matinud-anon. God did not get angry with His people. Bisan nagbuwag sila sa ilang sabot. No? And what's very interesting, so sa kining phrase about God, kay mao ni iyang character, no nga, example, basin if we say nga unsay character ni Father Sam. Kung kana ang character sa Ginoo, basin unsa man si Father Sam, Father Sam, bugoy. And dili magrespekto sa mga ikan na tanan, God is compassionate. And sa kaning word compassionate nga maluluyon, ang tinuod nga pagsabot sa kana nga word is very interesting. The word in Hebrew, kay ang karaan nga pagsabot, ang Old Testament, it's ang original nga gisuwat sa Old Testament is in Hebrew. Can you say Hebrew? Hebrew. So, dili di ay siya Bisaya nga language. No? Nag-translate after pila ka years.
Ang original Hebrew nga word sa compassionate means like a mother's womb. Huh. Like a mother's womb. Ang tiyan sa mama. Mauna ang gigamit nga image sa atong imagination para magkasabot kita unsay madaluyon, unsay kaluoy sa Ginoo is mura siyag mama. Isn't that interesting? Isn't that interesting? Naay mga mama dire? Naay mga mama? Isa kamot. Mga mama? Yes. Grabe kanidot ang mga mama. Because they have a very special experience sa gugma, bitaw? Which, ako, isip lalaki, we don't have. Mothers, they carry their baby for how many months inside them, no? Yes, 9 months. And then mothers, I'm sure you've felt this before. Nga, sige, nanganak mo, ang bata mo tubo, mo grow good siya. But there's always something in you which tells you nga, kana nga bata, ako Kana nga bata, kay akong gi-carry for pila ka months. There's something so special, no? You're so close, united with your child because of that. And then if ever ang inyong anak nasakit, if ever ang inyong anak nag-disgrasya or something bad happens to them, I'm sure you felt nga, katong nga feeling bitaw nga basta nagsakit ang inyong anak, there's something like murag sa inyong gut ba nga, oh my gosh, nagsakit siya. Nga, murag kamusad, magsakit. No? Basta inyong anak, or bisan, ang mga lalaki, kasabot sad me. No? When you love someone so much, inyong anak, inyong asawa, when they are hurt, when they are suffering, there's something deep inside you, bitaw nga, murag gi-affected jud. Ay, nagsakit akong anak. Ako dili ko happy because nagsakit akong anak. You feel it, no? Something inside you ba? Maluoy. Maluoy jud, no? Or bisan makita mo sa syudad, daghan mga libot suroy sa dalan, mga walay balay. And of course, basta walay balay, basta way kaon, nagsakit ang tao. If you look at that person, usahay, basta ako, there's something that happens, no, in you nga, oh my gosh, nasakit ang tao, oh my gosh, uy. Diba? That is how God feels basta magsala kita. No? Like a mother's womb. Basta magsala kita, ang pagtanaw sa Ginoo sa atong sala is, oh my gosh, nagsakit akong anak. Nagsakit siya. Oy, I want to help them. Mutabang sa ko. Kay, dili ko gusto nga akong anak mag-antos. That's what God thinks when we sin. Dili dayon siya masuko. Compassion, maluluyon. No? Very powerful. So ang God, compassionate. He sees that we are suffering. And kanang bugat bitawang sala, maluoy siya kanato. Hangtod, nga grabe kayo iyang gugma, ang sa krus, ang nahitabo sa krus is tungod sa iyang kaluoy, tungod sa iyang compassion, iyang gusto kay He will suffer with us. Mukuyog siya sa atong kasakit tungod sa sala.
Wow. Grabe. Mao na ang iyang choice. Inya sa atong dalan sa krus. Kinsa ang naadri na nakasuway og way of the cross or dalan sa krus sulod sa Kwaresma. No? Naa sa inyong mga parokya? Na? Pila ka times nga si Jesus naghisukamod? 2. Daghan kayo, no? Usahay sa Stations of the Cross pa, ang ikatulo nga naghisod kamod si Jesus nga, nganong ikatulo? Kapoy! Why 3 times? It's to show us nga, when Jesus falls, basta naghisod kamod si Jesus, it's because iyang gipili, iyang gi-choose, iyang gusto. Kay Ginoo ba ya siya? All-powerful good ang Ginoo. But He knows nga, kita, tungod sa atong sala, naghisukamod. And so, dili siya gusto nga mag-inusara sa atong kasakit. Anya mauna na siya sad naghisukamod. Para kita, isip makasasala, we can say, ang akong Ginoo, nagkuyog siya. Kuyog siya nako sa akong kasakit karon. No? Amazing. Maluluyon ang Ginoo. Ang pagkumpisal, let's talk about confession a little bit. Brothers and sisters, mauni ang kanindot sa pagkumpisal. Kinsa ang naadri nga nakasuway og pagkumpisal? Raise your hand. Hopefully, daghan, no? Daghan, nakasuway pagkumpisal. Very good. Ako sad, nakasuway. It's normal, of course nga. Mahadlok ta, mangumpisal. Mahadlok. Kanang kulbaan ba? Kulbaan. Huy, akong sala, di lang sa kumasultiya na. Oy, kay pugat pa na. Oh. No? Mahadlok ba? Nya musod sa kumpisalan. Nya kurog-kurog ang kamot. Bendition niya ako, Padre. Hindi ko nasala. Dugay na kayo, Father. Hoy, Father. No? Sometimes yung nana ba? But brothers and sisters, ang kanindot sa pagkumpisal is this. It's because we see unsay kaluoy sa Ginoo. Pinaagi sa ministry sa mga pari, God gives us, muna siya, sure, kaayo jud, nga experience, nga kabalo kita, nga gipasaylo kita sa atong sala. No? It's like absolutely sure. Because of course, nindot man sad, mag-pray kita, unya mangayo og pasaylo sa Ginoo. We can say, yes, o mag-pray ko sa akong kwarto, mangayo og pasaylo. Very good. Dapat puhaton. But there's something, kanang nai special kaayo bitaw, nga experience basta ang pari magsulti jud nga og ako nagabasaylo ko nimo sa imong mga sala sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Wow! Kabalo jud ta. Yes, gipasaylo ko sa Ginoo. I heard it. Nakadungog. No? Amazing. Anya ang kaninot sa pagkumpisal is if we count how many times we have received confession, hopefully, kadaghan yun. Daghan kayo. No? Example, there was a time in my life nga, I went to confession, dili karon pero sa una, sa akong mga first years, isip seminarian, nga, every week, kada semana, kung mga umpisal. For me, that's a bit too much, no? Murag sobra ka na, pero sige lang. Sa katong nga time, kinahanlang ko nga every week mga umpisal. If I count, so sige, 56 times per year for pila ka years. Wow, kadaghan! Daghan kayo! Oh my gosh! God, pirmi siya andam muhatag siyang pasaylo sa atua. Pirmi! Anytime. No? It's amazing. That's why we can see nga ang confession is really made to experience ang compassion sa Ginoo. Basta gipasaylo kita sa Ginoo, it's because
mutuo siya kanato. He knows nga capable kita mahimong maayong tao. Capable kita magsunod kaniya. No? We are good. Bisan makasasala, we are also His beloved children. Permi siya andam, mahatag siyang pasaylo. So, okay na kayo, mag-umpisal. Yunot kayo. So, balik kita sa kaning He is compassionate, no, sa babae. Kanya, ang kanindot ni Jesus man sad is sa katong time when He says nga, naade ay o kanang 5 ka ba na, no? Magpakita siyang sala na wow kayo. We also see nga, of course, malaluyon ang Ginoo. Magpasaylo jud ang Ginoo nato. But He also challenges us. No, He says, of course, magpasaylo jud ko nimo simong sala kay bugat man na. But sige lang, padayon jud. Padayon sa imong pagsalikway sa sala because bugat man na ang sala. Dili maayo. So try, no? He challenges us to live a life of sin. So last buhaton na to, mga brothers and sisters, is we will see nga unsaon man di ay pagsalikway sa sala. Finally, our question. Okay? Unsaon man. If sin ang epekto sa sala is malayo kita sa Ginoo ug sa atong isikatao. Unya kung ang pagtan-aw ni Jesus sa atong sala is maluluyon, unsa man? Unsay palibuhaton nato? Often we think kasagaran abi nato na ang pagsalikway sa sala is tungod sa atong effort, sa atong buhaton. No? Let's take an example. Sige. Nagsigig ko marites or nagsigig ko yaw-yaw. Sige. Ako man, I will make sure nga ako good magbuhat para dili ko mo follow og balik sa sala. No? And that's good. That's very good. But sometimes, basta ingon ana, ang atong mindset, mo fall kitag balik. No? Balik jud ta. That's normal. What we see is it is a question of the heart. Okay? Mauna ang atong nakita sa kining story. Because katong babay sa atabay, sa well, sa sinugdan sa story, nagsigilar siya balik-balik sa atabay. No, she says, I will just come back here. Mauni akong kalipay. Mauni ako ang makapuno sa akong kasing-kasing. Mauni. She thinks she knows. No? But wala siya kakita nga naay laing tuburan. Laing man na siya. Dili ang iyang gusto nga tuburan. But it's something else that Jesus will give. And yet, tungod sa iyang kasing-kasing, sa iyang heart, she is able to say, basin dili di ay sa katong akong gihuna-huna nga sige balik-balikon nga atabay. I have to change. Naay laing source. That is a conversion of the heart. A conversion of the heart. No? Dili lang sa nagsigig buhat o mas nindot. It's just a change of perspective. If we look at Psalm 51, we see, my sacrifice, O God, is a broken spirit. A broken and contrite heart, O God, you will not spurn. No? Or kaniman said, let's read this one. Basahon na to. Hide your face from my sins and blot out all my iniquity. Create in me a pure heart, O God,
and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. No? This is interesting. Ang kaning Psalm 51 nga gisuwat ni David makasasala, he is maghinulsol siyang sala during this psalm. Maghinulsol siya. And iyang gisulti is, create in me a pure heart, O God. No? Gibuhat sa Ginoo. Ang magbag-o sa atong kasing-kasing, gibuhat sa Ginoo. No? Gibuhat sa Ginoo. If we say nga, ang atong buhaton, ang pagsalikway sa sala, huy, dili na kaya yun. Dili na. Promise ko. Kung dili kita musalig sa tabang sa Ginoo, no, nga siya ra gyud ang makapausab sa atong kasing-kasing. Pero ang problema manigsuon kay ang kaning kasing-kasing ba usahay wounded siya, no? Can you say wounded? Wounded. Kasabot mo ana? Murag nasakit. Naabay mga broken-hearted mga tao diha? Wala. Very good. Basin naamoy mga kaila, mga bagtanoon nga broken-hearted, sakit kayo, no? Our heart is wounded tungod sa mga kalisod sa atong kinabuhi. Ang atong mga hearts, ang atong mga kasing-kasing nasakit. Unya, tungod sa kasakit, magsala kita. No? I'll give you an example. Kung ang bata, let's say, gibiyaan sa iyang amahan, gibiyaan siyang amahan, ang kasing-kasing sa bata, unsa man, sakit kaayo. Nakabantay mo, no? Sakit And that's normal, no? Of course, we understand nga na ay mga nahitabo. But para sa bata, sakit, jud. Sakit. If ever, ang nahitabo sa bata, ang inaana nga situation, kabalo kita, nga kaning kabugat sa sala, sa ubang tao, iyang gipapasan sa tanan niyang kinabuhi. And yet, sometimes, ang iyang sala, example, kung siyasad, one day, mobiya sa iyang pamilya, maybe it's tungod kay ang iyang kasing-kasing nasakit. No? Ang sala, usahay, gikan sa atong mga kasakit sa kasing-kasing. No? Naka-relate mo, ana. Dakan kita mo na, ana. Oh. Ana, Jod, no? Basta sakit kayo ang heart, mas, I don't know, mas sayon ba? Usahay magsala. No? Or example, this is a bit more of a funny example. Murag Kataw-anan, but lighter. Sa mga broken-hearted, no? Mga uyab, niya, nagbuwag. Sakit ang kasing-kasing. Kung ako sa una, si Father na siya mga uyab sa una. Nagbuwag sa uyab. Hoy, sakit Sakit. Naghila. No? Hila. Unya, usahay, grabe, jud ang tentasyon. Katong nga time, no? Kay basta nagsigig hila, gibiyaan ko niya. Ano man? Murag, ay, kanindot man, kanang hubog-hubog na. Para makalimot sa akong kasakit. Di ba? It's true, no? Basta sakit kaayo ang heart, basta wounded ang heart, sometimes our sins, gikan sa mga kasakit sa atong heart. So that means nga, the best way
magsalikway sa sala is modawat kita sa pag-ayo sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing. No? Because if ang sala gikan sa kasakit sa atong kasing-kasing para dili kita magsala mausab or magsalikway sa sala, we need to let Jesus heal our hearts. No? This is beautiful. Ang pagsalikway sa sala, dili siya, once again, dili siya only buhaton nato. Sige, naningkamot ko, nga dili ko mag-gluttony, nga dili ko mag-tanaw binastos, nga dili ko no? It's a question of, Jesus, heal my heart. Heal it. Because sakit baya akong heart. Naka-experience ko ani. Akong feeling ani. Dili ko kasabot ani. Heal my heart, Jesus. Then will I offer you true praise. No? Anya, unsa man di ay pagdawat sa pag-ayo sa heart. One way, of course, nindot mangumpisal. Nindot kayo ato. Isumbong nato ang atong kasakit behind our sins para giayo sa Ginoo. No? Magpasaylo. Muhatag siyang gugma. Confession is a healing action. Or, ang pag-ampo, prayer, an experience of healing. Prayer renews ang pag-ampo, magbag-o sa atong relationship with, sa atong isikataw, ug ni God. Mauna ang pag-ampo. Basta mosimba kita, unsay mahitabo. Kitang tanan, isip pamilya sa Ginoo, no? Sa panaghiusa sa mga anak sa Ginoo, mosimba kita sa atong Ginoo. Meaning, mag-reconcile sa atong isikataw, isip katawhan sa Ginoo, isip pamilya sa Ginoo. Unya, magbag-o ang atong relationship ni God because siya ang atong simbahon. You see? Ang pag-ampo, ang liturhiya, mag-ayo sa atong kasing-kasing. Anya, mauna, ang importante kaayo mo simba kada Domingo. No? Mga katekista, kabalo jud mo ana. That's why. Dili lang because dapat kita mo hatag og kwarta sa simbahan. No. It's so that giayo ang atong kasing-kasing. Giayo jud ni God. Kay ang liturgy is ang gibuhat sa Ginoo. No? Gibuhat sa Ginoo. So we'll just do this one. Ang misa, ang mga sakramento, is to show us, to remind us that we are beloved sons and daughters of God. Mahuna, ang makapaayo sa atong kasing-kasing is mahinumduman nato nga ako di ay anak sa Ginoo bisan makasasala. Ang bata basta sakit asa man siya mo adto. Kinsay tao nga iyang atuan. Ang ginikanan, di ba? Basta nasamad, Mama! No? Asa man ka, Mama, nasakit ako. It's like that. Same with us. Basta masakit kita, asa man ta mo ato. We have two choices. Either we go ang sala, ang atong kasakit, mahimong mas grabe, or ato kita sa Ginoo. No? Nga kabalo kita nga gidawat kita niya isip mga sasala. Ayohon kita. Si St. John Paul II, nagingon, we are not the sum of our weaknesses and failures. We are the sum of the Father's love for us. Oh, kanay sana eh. Kanindot. Okay. So, ang last buhaton na to, guys. Hapit na kita mahuman. Hapit na. Promise. Promise. Hapit na. Okay pa mo? Okay pa? Okay.
kinsa ang naadre nga nakadala og either kanang holy water or kanang water nga tubig to be blessed or kanang oil nga mahimong holy oil or mga sacramentals na daghan-daghan. Very good. Very good. No, super. So after this, we will do a blessing, no, of all of your sacramentals. Nakoy libro nga gipa-exercise. So blessing o exorcism sa tanan inyong mga sacramentals, okay? But before that, let's talk about spiritual warfare. Andam na ba mo? Kinsay excited para mag-istorya bahin sa spiritual warfare? Oh. Hadlok man na siya nga subject, no? Ang yawa. Ayaw, Father! Hadlok ko sa yawa! No? Kay, ang kaning atong topic karon is very close. No? Duura kaayo sa spiritual warfare. So I'll just say a couple words about spiritual warfare. Basahon na to ang kaning gisulti ni Mother Teresa. Let's read it together. The devil may try to use the hurts of life and sometimes our own mistakes to make you feel it is impossible that Jesus really loves you. Ang gibuhat sa yawa sa atong kinabuhi. Ang gibuhat sa sala sa atong kinabuhi. Mauna, mga igsuon. Basta magsala kita. Often what happens, remember like I was saying, katupitang gagmay nga tingog nga naa sa atong utok nga dili ka maayo. Oy, nakasala ka. Ayaw sa pagsimba. Ayaw sa pagkumbisal. No? This brings us down. Brings us down. No? Mao na ang gibuhat sa yawa. Unya, basta kita mahinumdum nga anak sa Ginoo kitang tanan, mauna ang pinaka-nindot ng pamaagi para pawala sa yawa. Okay? It's very simple. Because if ever if we think nga, oh, kaya ran ako mag-fight sa yawa, huy, dili jud. Si Jesus, gibuntog niya ang sala. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw. No? Muto mo, ana? Gibuntog yun. He is victorious over the devil. And not us. Not us. And so, ang mahitabo, basta gusto na to, pawala sa yawa sa itong kinabuhi, is we need to be united with Jesus. Okay? Mauna, ang mga sakramento, labi na ang pagkubisal, ang misa, ang Eucharistia, mauni ang mga ways pamaagi para muduol kita ni Jesus. Ni basta muduol kita ni Jesus, walay kahadlok sa yawa. No? That is what spiritual warfare is. Being close to Jesus. Okay? Mauna, so mauna kung dili kita mo dawat sa mga sacraments, dili mo work ang spiritual warfare. Dili jud. Nakasuway ko og kuan og mga example, mga house blessing, no? Ang blessing sa balay. Ang tao nagsulti nga, oh, Father, na-enjoy something sa balay, Father. Na kanang kada gabi iba, na something hadlok kayo. Murag naa sa top floor sa katong abandoned place sa house. No, hadlok kayo. Ya, ato ko diha. Ay siya, sige, pwede ta mag-blessing sa balay. Pwede ta mangayo sa Espiritu Santo na mukunsad sa kaning balaya para pawala sa yawa, para pawala sa Espiritu. But then I always make sure to ask them, pero kamo, ang nagpuyo sa balay, musimba ba mo?
mangumpisal ba mo? Ana, no? Because kung dili, I really tell them, ako magsulti nila nga, kung dili mo simba, bisan dili sila kalawat, no? Kaya na mga tao nga dili kalawat. Kung dili sila mo simba, dili mo work ang akong blessing. Dili, good. No? Dili, good. Ang tao, kabala mo nga, ang tao nga na-possess sa yawa, kung dili siya mangumpisal, ang yawa, mabilin jud siya ha. Yeah, mabilin jud. Basta mangumpisal kita, it is a very powerful way to take away sin of our life. No? To unite us with Jesus. Unite us with Jesus. Ang mga sacraments. Ang pasabot ana is kung dili kita giayo sa Ginoo, if we don't accept to be healed by Jesus, dili mo work ang spiritual warfare. Dili jud. No? The devil can tempt us to sin. So he attacks our true identity to lead us to sin. But Jesus has conquered sin. He shows us, ipakita siya nato ang atong true identity, isip anak sa Ginoo. Okay? So busa, kumuduol kita ni God, isip iyang mga anak, we will overcome temptation and sin. Okay? Kasabot mo? Very good. Okay, everyone. So, salamat kaayo, ha? Salamat kaayo sa inyong papaminaw. Maybe what we can do is, first, mag-blessing kita sa sacramentals. Unya, after ana, paminaw sa taog usa ka last nga song. Okay? Para closing prayer. Right? So, pwede ninyo andamon sa inyong mga either water, so tubig, pwede oil, pwede salt, ang asin, or pwede sad kung na ay mga crucifix, mga rosaryo, ang tanan. So, I will get my akong stola. Sige, thank you. Pwede magpasalamat po sa inyo mo. Sa mga blessing. Mas nag-blessing tata? Yeah. Okay, murag part man siya sa recollection mo. So, Okay. yeah. Sige. Sige. Oh, na. Yes. Nagway libro nga. Ihatag na ko ni Father Darwin. Okay, so ang first blessing na to kay ang blessing of water, tubig. Okay? Kanya akong gigamit nga libro kani siya Catholic Handbook of Deliverance Prayers. No, actually gihatag manini Father Darwin nako kay friends mi ni Father Darwin. Very good. Yes. Nako'y picture ni Father Darwin. Sana all selfie. So, naghatag siya nako sa kaning libro. So, blessing of water. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
God's creature water, I cast out the demon from you in the name of God, the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, his Son, our Lord, and in the power of the Holy Spirit. May you be a purified water, empowered to drive afar all power of the enemy, in fact, to root out and banish the enemy itself, along with his fallen angels. We ask this through the power of our Lord Jesus Christ, who is coming to judge both the living and the dead and the world by fire. Amen. Let us pray. O God, who for man's welfare established the most wonderful mysteries in the substance of water, hearken to our prayer and pour forth your blessing on this element now being prepared with various purifying rites. May this creature of yours, when used in your mysteries and endowed with your grace, serve to cast out demons and to banish disease. May everything that this water sprinkles in the homes and gatherings of the faithful be delivered from all that is unclean and hurtful. Let no breath of contagion hover there, no taint of corruption. Let all the wiles of the lurking enemy come to nothing. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and peace of the occupants of these homes be banished, so that in calling on your holy name, they may know the well-being they desire and be protected from every peril through Christ our Lord. Amen. Okay, so ang next kay ang blessing of salt, asin. Ini kuman sa blessing of salt, kung gusto mo, if you like, pwede ibutang ninyo ang gagmay kayo nga asin nga gi-bless sa tubig nga imong gi-bless man sa akong gi-bless. Okay? After sa blessing of the salt. So naay mo yung mga pag-blessing og asin diri na? Sige. God's creature salt, I cast out the demon from you by the living God, by the true God, by the holy God, by God who ordered you to be thrown into the water spring by Eliseus to heal it of its barrenness. May you be a purified salt, a means of health for those who believe, a medicine for body and soul, for all who make use of you. May all evil fancies of the foul fiend, his malice and cunning, be driven afar from the place where you are sprinkled, and let every unclean spirit be repulsed by him who is coming to judge both the living and the dead and the world by fire. Amen. Everlasting God, we humbly appeal to your mercy and goodness to graciously bless this creature salt, which you have given for mankind's use. May all who use it find in it a remedy for body and mind, and may everything that it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and any influence of the evil spirit, through Christ our Lord. Amen. So, kung gusto mo, pwede ibutang ang gamay nga asin sa inyong tubig, but it's okay also kung wala mo ay asin, okay na kayo. Ang asin, pwede siya gigamit sa inyong mga balay. No example, mag-sprinkle ang asin sa mga doorways or outside the house, okay na kayo. Ang holy water, mansad, kabala mo unsa magamit sa holy water, no? Nga pwede mag-blessing. Ang tao nga dili pari, pwede sila mo gamit sa holy water, no? Mag-blessing sa house, sa dili pa matulog. Kung naay mo ay mga anak, nindot kaayo kung ang mga ginikanan, mag-bless sa ilang mga anak. It's very good, no? Kana ay jud mo ay authority sa inyong mga anak. So pwede kayo mag-blessing, pwede gamit ninyo ang holy water, magpa-cruise sa atang sa inyong anak. It's very good. Naabay mga tao nga naay blessing of oil. Lana. Sige, very good. So ang lana is kanang normally ang gigamit kay olive oil. Ang olive oil.
Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil. I cast out the demon from you by God, the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God, the Father Almighty, and of our Lord Jesus Christ, his Son, and of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by fire. Amen. Lord, heed my prayer, and let my cry be heard by you. The Lord be with you, and with your spirit. Let us pray. Almighty God, before whom the hosts of angels stand in awe, and whose heavenly service we acknowledge, may it please you to regard favorably and to bless and hallow this creature oil, which by your power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it for anointing the sick, so that when they are made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil, which we are blessing in your name, may be delivered from all suffering and infirmity and all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of adversity from man, made in your image and redeemed by the precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of the ancient serpent. Through Christ our Lord. Amen. Okay, so ang oil, gibless na ang oil. Kanya, ang pwede mo gamit sa, ang gamiton nato ang oil, kasagaran sa mga masakiton, no? So if naay masakiton sa inyong balay, okay ra sad. Knowing nga, ang kani nga oil, akong gi-bless para ninyo, is lahi siya sa oil nga gigamit sa pari, basta mag-anointing of the sick. No? So, kung naay masakiton sa inyong balay, unya hapit siya mamatay, of course, mutawag ang pari kay siya makahatag sa sacrament. No? But kamo, isip mga punyagan, isip mga lay ministers, you can put the oil sa forehead or of the sick people sa inyong house or bisan sa mga anak, whatever, pwede gamiton ninyo. Okay? Very good. Naapay mga Saint Benedict medals. Saint Benedict medals. Sige. Mag-blessing na to. Kana kay Cruz. Yes. So first, we'll just bless the Saint Benedict medals. Kay siya ang murag na special blessing. Kanya after ato, mag-blessing ta para sa tanan mga uban sacramentals, no? Sa kanang mga rosaryo, sa mga crucifix, sa mga images of the saints, tanan. Okay? So, exercise of the medals. Ang mga Saint Benedict's medal kay, na sample sa Saint Benedict's medal? Okay? Yes. Yeah. Ako siya gimiton. So, kani siya is the Saint Benedict's cross. No? Na ay cruise, kanya sulod na ay circle, murag lingin, with a cross inside. So kung inunana ang inyong cruise or inyong medal, it's a Saint Benedict medal or Saint Benedict cross. Okay? Kanya na ay special blessing para sa mga Saint Benedict medals and crosses. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. I purge you medals of evil by God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and of the sea, and of all that they contain. O every power of the adversary, every cohort of the devil, every attack and appearance of Satan, get thee out of these medals and fly afar, and may they become, for all who will use them, a help for body and soul. In the name of the Father Almighty, in the name of Jesus, his Son, our Lord, in the name of the Holy Spirit, the Paraclete, and in the love of the self-same Lord Jesus Christ, who shall come to judge the living and the dead in the world by fire. Almighty God, lavish dispenser of every good, we thy suppliants pray that, by the intercession of Saint Benedict, thou wouldst pour out thy blessing on these sacred medals inscribed with letters and symbols appointed by thee.
Let all who will wear them with minds intent on good works deserve to obtain health of body and spirit, the grace of making progress in holiness, as well as the indulgences which have been granted. May they escape by thy merciful help every onslaught and fraud of evil, and finally stand before thee sinless and holy, through Christ our Lord. Amen. So karon pwede iisa ang tanan mga uban sacramentals, no, sa ang krus, inyong mga prayer books, inyong mga rosaries, images of the saints, tanan, no? And then after ani, mag-suray-suray ko with the holy water para mag-blessing sa holy water sa tanan mga sacramentals. Heavenly Father, we ask you to bless, through the intercession of all of the saints, these sacramentals which your people use in order to be united with you. Bless these rosaries, bless these crucifixes, bless these prayer books, and all items and images that help us grow closer to you. We ask this through Christ our Lord, you who are Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Okay, so karon mag-suroy-suroy ko with the holy water. Na ako'y idea. I think tungod sa kadugay sa holy water, mag-blessing ko, mag-sorry ko everywhere, let's say our closing prayer for the recollection, para mahuman ang recollection, para kung nakadawat mo sa blessing sa inyong mga sacramentals, pwede unta maglakaw na, para you don't have to wait, no, kadugay. So, to end our recollection, we will, let's just stand. Kitang tanan manindog. And yeah, after sa pag-ampo, I think naiusa ka madre nga gusto mag-sulti. Okay, sige. Sa ngalan samahan, ug sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord Jesus, for bringing us together today. Salamat kaayo sa imong kaayo. Tabangi namo diri pagsalikway sa sala. Tabangi namo diri nga kitang tanan mahimong malipayon. Nga kasabot kami Ginoo nga bisan mangkasasala, gihigugma gihapon kita sa Ginoo. Kami kanimo. Kay kami imong mga anak. And we will always be your beloved sons and daughters. Thank you for everything you do in our lives. Thank you for the gift of your church. Thank you also for the gift of community. We pray for mag-ampo kami para sa mga madre, diri, sa ilang mission, sa ilang religious center, pinaagi sa intercession of Teofilo Kamumot. And we pray also for all of the catechists here, sa tanang mga katekista na fruitful ilang mission. We ask this in Jesus' name,
as we turn towards our Father and say, Amahan namo, nga ana sa mga langit, pagtay ko ng imong ngalan. Umabot ka namo imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Sa ngalan sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Silent round of applause for our Heavenly Father. Woo! Salamat kayo, ha? Thank you so much, everyone. Thank you. Sister?